Imong anak bayot. Agay! Sa? Bayot akong anak. Ano ka na ko pa? Wala nak, oy. Ingawap diri ah. Uy, nagunsa man ta diri ah. Sa klaro na nagtambay ta. Tambay gani. Wala kay mag-shotgun. Wala gyud. Sa tagaron, boss, boy. Istorya lang, lagpot ng laway. Dai ba to? Sibuka bayot man na. Eh, okay ingon man ka. Nasakpan na mo ng duhang bus Marlo. May alaw ba yan? Na, karon pa man mo giingon nga. Kara ang mamayutay ko diri. Malakaw ta ta. Palitan na to dito sa kilig-kilig. Tara na. Tara, tara. Naay baron sa panahon. Uy, pag magkipok na ko. Ops! Taysa, taysa. Aman, Turang buwang oh! anang nan sayo-sayo? Oh! Bayot yun di ay. Astang bayuta. Medyo bayuta ni. Itong anak to siyang papata. Agay! Uy! Lalo na to ni siyang papata. Ayaw ba? Ayaw! Punta na ako sa papa. Ayaw ba? Tara na! Maoy na ba imong papa? Maoy, maoy. Imong anak bayot! Agay! Sa? Bayot akong anak. Mao jud ko nakita na ko pretty lamia. Ayaw ba na? Dali diri bi, kay seminaron ta ka. Ayaw ba? Ayaw ba? Mo ha. Kaya akong seminaron sa ni. Dali diri kay seminaron ta ka. Dali diri. Bunalan dyan na ron siya papa. Dali. Bayot kay ka ha. Ano ko ka na ko pa? Wala nak, oy. Uy! Wa ko si ko anak. Oy. Pagod! Ha? Na! Bayot ang buday amahan. Gago. Tara magulit ha. Tara! Father like son gud ay.